The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast." 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong SOP nga gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tag sa kakalag sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay kini kundi nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, ang 1 Juan 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you, unbeliever, the issue you are facing, dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton, o himua ang labing mainungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo diya sa imong kinabuhi. Ingon nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa. Sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Amahan namong Diyos, salamat ni ining lain na usab nga adlaw, ngay mong padangat ka namo, buhi ka pa kami sa among lawas, kini umikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos, gani mabuhi pa. Panang imong plano sa mong kinabuhi, nagapadayon pa man sa paglihok. Kining tanan grasya, bisan pa kining among pagtuon sa imong pulong, grasya man kini, o gamo lamang kining gipahimuslan. O sa ingon yan na makatuman kami sa imong protokol nga plano alang sa among kinabuhi. Bani kami karon, pinagis pagtudlo ka namo sa balahang Espiritu Santo sa imong kamatuoran, gining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan ninyong mga higala, mga subscribers, atong mga silingan o inunta kaninyong mga bago nga mao pay pagsuway sa pagpaminaw ining atong ministry. Welcome. Giabi-abi kamong tanan. O gusap kaninyo mga igsoon diyan ni Kristo or fellow believers, welcome. Niya kita karon
tuon bahin ni ining doktrina sa langit. So, we chose the title bahin ini, What Heaven Means, unsa man ang langit. Now, of course, kagahapon ito gisugdan kini, karon na ito ipadayon. Now, the spiritual heaven, nga diin ang Diyos ug ang iyang hinunta mga loyal angelic sons live, is astronomically well beyond the clouds. O atong gisgutan ang tuto ka literal places nga gitawag og langit nga gisgutan diyan sa Biblia. Ang naguna niini ang langit, the sky. Okay? Nga diin na ang mga panganod. Okay? Kalangitan. Ikaduha, ang cosmos or space. Sa Binisaya, kawanangan. Now, ang ikatulo, mao kini ang dapit nga diin na ang Diyos. I mean, the spirit realm called heaven. Naman na sa 2 Corinthians 12:2, where God lives. Mao kana ang langit, third heaven. Now, kung maghisgot ka spiritually, ang langit, maingon ta nga usa ka dapit kini nga inandam alang sa mga andampod nga mga katawhan kadtong mga luwas. O kini mao ang the very place where God lives eternally. Atong gisgutan kagahapon ang mga benepisyo o mga kaayuhan tanan nga gihisgutan sa Biblia. Life in heaven is absolutely perfect. Atong giingon nimo. Kay atong libro nga kanang written by popular writer by J. Oswald Sanders, Heaven by Far, maong kini ang uluhan. Nagaingon kini nga heaven is by far better than any place you or I have ever been or even imagined. Bisan gani ang paghulagway nini is humanly impossible. So mo na nga nagingon kita nga sanglit ang langit, hingpit man nga dapit, a perfect place. Dili nagyug ka mag-uol didto, wala kay kamingaw didto. You can never be unhappy or lonely. Ug santang nagapahimos ka didto sa langit, never will you get bored didto. Dili ka pulan. Enjoy you kagmayo dito. Instead, you will always be perfectly happy. Ug didto, dili ka na wanay ingnon ta, there's nothing as ugly or stupid or dumb or clumsy or embarrassed, manggiwawon, kanang hadlukan or kanang mingaw. Wala na. They are a thing of the past. And there is so much more that I cannot begin to tell you. O ako gani kang giingnan nga, I forgot something and you cannot pay for anything. Dili ta mubaya dito kay libre ang tanan. Kaya nga naman, someone has already paid for everything. So ang tanan libre. You see, you cannot pay for anything dito. Si Ginoong Jesucristo mo'y mibayad ni anang atong utang sa sala dito sa cross. And you must believe that. Tuuhan yun na nimo. Kaya kung dili ka mo tuon niya na nga mao to iyang nabuhat din, you cannot get into heaven, my friend. Dili. O ikaw na gunahuna nga makabayad kasi mong kaugalingon o you can pay your own way, you are wrong. Kaya dili mangyug ka makabayad. I believe Jesus Christ died for my sins. Og sa imong mga sala. Mao na nga
I'm on my way to heaven and I'd like you to go with me. Buot unta ko nga. Mukuyog ka dito. But I cannot make you. Now, if you want to go, ang imurang buhaton mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang o ikaw maluwas. Tuuhi lang sa Ginoong Kristo nga imong manluwas, nga siyang mibayad sa imong mga sala, ug siya namatay dito sa cross alang kanimo. You don't have to say it to me. You don't even have to say it loud. Huna-huna lang. Gamiti lang sa imong panguna-una. Just think in your mind, I believe in Jesus Christ. That's it. Ug ang imong kaluwasan is settled instantly. By just believing, pagtuo lamang kang Kristo lamang nga maoy imong personal nga Dios ug manluwas, automatically, you are on your way to heaven. Dili ni ato, nga pasalig. Pasalig kini sa Dios mismo. Ang magbubuhat sa langit o sa yuta, sa universo. Now, of course, ato ipadayon na kinikaron nga atong gihisgutan kagahapon nga atong gibiyaan ang imo na karong ngan gilista na, gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Na sa Revelation 21:27 o Revelation 3:5 o napagid sa Philippians 4:3. Gawas pa niya na, ikaw gipuy-an na sa Espiritu Santo. Kanang imong lawas, gipuy-an na. Ikaw anak naman sa Dios, a new child of God. Simultaneous na dungan ka na sa imong pagkadugtong paghiusa kang Ginoong Kristo hangtod sa hangtod. Ug ikaw gisuluban na sa kinabuhing dayon. Giisipan ka na sa Dios. John 3:16, John 3:36. Unya, nakadawat ka na sa kapatan ka mga butang at the moment of salvation. You received 40 things at the point or at the moment of salvation. O at the point of salvation, ikaw na himo nga espirituhanong milyonaryo. Di man nina. O sa diha nga mahuman na ang imong kinabuhi dinis kalibutan, either by physical death or the rapture, He will, in a twinkling of an eye, sa kasarang pamilok, ikaw mag-atubang naong sa Ginoo, o ikaw, you will be in a place where there is no more sorrow, no more pain, etc. Revelation 21:4. Now, sa laing bahin, unsa may mga resulta tuod sa usa ka tawo human makadungog siya sa mayong balita sa kaluwasan, unya dili siya mosanong, hinunoa iyang isalikway si Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. He will reject Christ as his Savior. What is going to happen to him? Or what are the results? Okay, here are the results according to the Word of God. Pulong sa Diyos mong inaga, patinaw kini, nini. Ang naguna gini, God's wrath, anger, is upon that unbeliever. Now, dili magyuni kay kasuko sa Diyos, kini is anthropopathism lang kini, just to maklaro kita, nga dili gyud mahimuot o malipay ang Diyos sa gibuhat niya ng tawhana nga iyang gisalikway ang bugtong anak sa Dios nga mao'y manluluwas. So God's wrath is upon that unbeliever, John 3:36. Unsa may gisulti John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Nya, gawas pa niya na,
he is eternally condemned to spend eternity in the lake of fire. To sa linaw sa kalayo, dapit kini nga gireserba, giandam alang sa yawa ug sa iyang mga demonyo. Nanas Mateo 25:41. So, ang maong tao nga misalikway sa kaluwasan mao kana, he will spend eternity in the lake of fire. Wa tay mahimo niya na. Gawas pa ang ilang mangangan, ang tanang mga di magtutuo kansang mangangan, wa masuwat, have not been written in the book of eternal life. Revelation 13:8, Revelation 17:8. Now, gani ang Dios nagaandam na og kanang planos paglubong sa dili magtutuo. God has already prepared a funeral plan for the unbeliever. Revelation 20:11-15. So, mao na nga, kung mangutana ka, dugang pangutanag, what is the lake of fire? Unsa man ang linaw sa kalayo? Na ang tubag diha, basaha ang Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 14. Revelation 20, verse 14. Okay? Now, how is the future? Unsa man ang kaugmaon sa di magtutuo in the eternal state dito sa linaw sa kalayo? Unsa may pagulagway niini? Okay. In the lake of fire, ang dili magtutuo will eternally experience niining musunod. Mao ni ang iyang masinati didto sa iyang kanang dayon nga destino. There is total frustration forever. Hingpit gyud nga pagka mahay hinunta. Ikaduha, hingpit nga kagutom ug kauhaw hangtod sa hangtod. Unsa pa? Hingpit nga pagkamingaw hangtod sa kahangturan. Unsa pa? Hingpit nga kasakit hangtod sa kahangturan. Hingpit nga kangit-ngit didto hangtod sa hangtod. Hingpit nga pagkalaot ug pag-ago, kasuko, ug pagmahay didto hangtod sa hangtod. Hingpit nga way kalipay hangtod sa hangtod. Hingpit nga kaguol didto hangtod sa hangtod. Hingpit nga pag-antos didto hangtod sa hangtod. Way kinatugan didto, way pagkaon didto, way pagpahuway didto hangtod sa hangtod. Unya, grabe pa. Kung nakasinati kang mga katol dinis kalimutan, itchines ba? There is itchiness there forever. Hangtod sa kangtungran. Just imagine that. Unya, gawas pa ang naikabaho. Baho ba? Smell of a skunk. Worst bad smell forever. Hangtod sa kangturan. This is indeed the most horrible sin. Di ba? Makalilisang gayon. Ang iyang kanang siga at fire, kalayo, dili kini mapaong. Never runs out of fuel. It will be burning forever. Hangtod na kanas kahangturan. Just imagine. Og ang grabe pa nini, wa kanay pagka-eskapo gikan niya ng labihas kangilngig makalilisang kahimtang. Forever. There is no more escape from that awfully horrible condition. In short, alagtod nga pagkasulti, ang dili magtutuo nakakabot na sa iyang PNR, ano sa maning PNR? Point of no return sa iyang kinabuhi. Nevertheless,
produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Gusto? Produkto ra gyud. Mao may iyang kanang tinuyuan man sa iyang buot. Mao bitaw nang nay mga higala na itong mga tanag ngano nga may maimpyerno. Ang tubag, impyerno sila kay tungod silang kabubuton nga moadto. You see, ang atong Ginoong Jesucristo, diha siya gisulti bahin ni Judas Iscariote. Kinsa man to siya. Usas mga disipulo nga dili magtotoo. Unsa may gisulti ng Jesucristo bahin ni Judas Iscariote. May paningtawhan nagwa na lang unta maptao. Better for this man to have never been born. Basahan ng Matthew 26-24 na hindi pa hayag ka na ni Ginoong Jesucristo. May palag na lang unta matao ning tawhana. Na mo po na iyang isultis tanan nga mga di magtotoo. How would you like that? Dear unbeliever, to be told so. Ganahan ka sultihan niya na? Can you afford to miss sa hingpit nga paagi sa Dios to avoid all those terribly awful and horrible future? Makalingkawas ka man niya na ba? Maka-iskapo ka. Remember, God's way is perfect. Hingpit ang paagi sa Dios. Yano ra kayo, orderly, organisado. Kaya nga naman, tungod kay ang Diyos is a God of order and God of truth. Unsay iyang isulti, He really means it. Whatever He means, He says it. And God says in that sentence, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. And when you respond to that stimulus, kay kini stimulus man, pag-aghat, pag-agda, pagdapit man kini sa Dios. When you respond to that stimulus positively by saying, yes, I believe in Jesus Christ, then God, paminaw, God instantly cancels your appointment from the lake of fire. O kana, mao ni pagpalingkawas nimo sa Dios. That is grace in action. That's God's deliverance. So, ang mensahe mo kini, believe and go to heaven, or reject and spend eternity in the lake of fire. Busa, pagpili. Gamita ka ng hinatag sa Dios nga kabubuton. Gamita ka ng kabubuton. God wants you to use it. So, the principle is Christ is the only way to heaven. All other roads are detours to doom. Let us remember the fact na ang kinabuhi, mubo na yun. Life is too short. Bisag magkinabuhi, kaning kinabuhi ang sod sa usaba kakatos katuig o more than that, but still, it's too short, right? Gani, kining atong kinabuhi, murag nagbitay lang gamayng lanot. It's just hanging by a slender thread that God can snap it anytime. May magputlon ka na niya bisag kanusa. Kaya ang Diyos nga mo'y tag-iya sa itong kinabuhi can snap it in His own perfect timing. Now, kung sa may latest count sa kanang world population, it's already more than 7 billion ka mga tao. So there are 7 billion, more than 7 billion souls naglakaw-lakaw din hinining kalibutan. Nga with 10,000 people added to that number every single hour. Of this more than 7 billion population,
50,000 ka mga tao mamatay matag tuig gumikan sa aksidente sa sakyanan, traffic accidents. Dunay 3 ka milyon mamatay tungod sa TB, tuberculosis. O ay mamatay every minute by the thousands. So makita nimo, life indeed is fragile. Yun sa may gisulti di sa Book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 4. Ang Biblia nagaingon, there is a time to weep, there is a time to laugh. There is a time to dance, there is a time to mourn. Yes, there is always a time for everything. James 4:14 nagaingon, what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Now, ato maning gihisgutan po, taon na nga, dihayo sa ka publisher o sa ka magazine by the name of G.I. Rodale. He was a zealous advocate of health food. O siya nag-claim at sa iyang pangidaron nga 72 that he would live 100 years old. So, niana yung simanaha nga naga-claim siya niana that his prediction appeared sa New York Times. He was being interviewed for a television program. Again, naga-claim siya ang iya kunuhang mga kabukugan were as strong as ever. Apan pipila ka mga gutlo, after making his boast, he died of a heart attack. Diya mo na. Diya usa ka Dr. Stuart Berger, usa ka nutritionist, kini siya nag-claim nga diya kuno siya ay formula for living past the century mark. Kay formula nga makalahutay siya, kalampas siya sa usa ka gatos ka tuig. Although he has supposedly found the secret of youthfulness o nakakumbinsir siya daghang mga tao pagsunod sa iyang tambag, namatay manoon siya sa iyang pagkatuog sa edad nga 40 pa. Nga diha po usa ka author magsusuwat. Pinagisngan nga Jim Fix nga naga-advocate siya nga ang pagdagan, okay, running nga maunay maka-prevent og coronary trouble. Apan sa pangidaron niyang 52 namatay man siya og alta presyon, atakis kasing-kasing. Yes, ironically, while he was running. Now, common sense, sentido common na lang itong tanaw niini. Nga, nagadiktar ang common sense nga nanginahanglan kita to take every possible measure to keep ourselves healthy o anata sa good shape. So makita nimo nga ang kinabuhi labihan ragis pagkamubo. Apan ingon nga magtutuo, ikaw mismo kung magtutuo ka, ang imong pagtagad towards these things should be this. Nga sa diha nga ang kanang when the clock strikes for me, I shall go. Not 1 minute early and not 1 minute late. Until then, there is nothing to fear. Wala gyud. Wa gyud tay katarungan nga mahadlok. I know the promises of God are true. Tinuod man gyud ang mga saad sa Dios. Kay kini natuman man gyud sa akong kinabuhi time and time again. Tinuod. Di gyud mamakak ang Dios sa iyang mga saad. My Lord Jesus still teaches, still guides, still protects and heals and comforts, and still wins our complete trust and our love. Mao na nga si David nagaingon,
My times are in your hand. Salmo 31:15. Diyaw sa Hebrewanon 13:6 ang tumabasa diha. The Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? Tinod, we may have concern about the days ahead. As the scripture says, we do not know what will happen tomorrow. Naman sa Santiago 4:14. But we do know that whatever happens, anaag yun siya kanunay uban kanato. Hebrewanon 13:5. Ug kanang maong kasayuran, makagaan any burden of worry about the future. Yet, pinagi sa grasya sa Dios, and by the comfort of His Spirit, kita makaatubang sa unsa. We can face tomorrow's terrors with courage. Natay kaisog, kaligon, baruganan. Kung mao nga, akong balikon nga, God in His Word made a promise to every person. Iya kining saad. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Inomdumi nga sa matag gayon nga ang Dios mo saad ug usa ka butang kanang sa ara. Kanunay gyud nga garantisado. He ever keeps His word. Iyagyong tumanon. Dili siya mamakak and does not make a single mistake. Ang Dios buot to spend forever with us. Iyang gidisenyo ang grasya nga plano. Iyang gisangkap ang kaluwasan aron to allow us into that plan. And to believe in the Lord Jesus Christ is absolutely the only way we can enter God's plan. Mao ra gyud. Wa nagyug kay lain pa nga paagi ining tibuok universo. Only faith alone in Christ alone. That is absolutely the only way we can enter God's plan. Si Ginoong Jesucristo mibayad sa atong utang sa mga kasalanan. So we may live with God forever. Di ba grasya ka na? That is grace. You have two choices to make. Doon na kay duha ka kapilian. To believe in the Lord Jesus Christ or to reject Him. Now, if you refuse to believe, unsa man, you spend forever in the lake of fire. Nga gitawag sa kadaghanan nga impyerno. If you try to add anything to believing, you say no. If you avoid believing, you say no. However, sa diha nga ikaw mutuo, ang kaluwasan is complete and forever. No one can take it away. Ang Diyos may plano. Ug kining maong plano nanginahanglan kanimo nga imong kapilian. God's plan requires you to make a choice. That is why He has made salvation so easy. Iyang gihimong sayon. So if you have made the decision, nakahimo ka nagdesisyon nga mutuo ka kang Ginoong Jesucristo, then we welcome you to the royal family of God. Iabi-abi ka. Kaya abi nimo ang kaluwasan mo labing minungdanong butang nga gisangkap sa Dios kanato. God has also provided us a travel guide. Yes, this is called the Bible. The Bible includes a map and all the directions and instructions we need in our journey. Kining atong biyahe. Dili katuohang biyahe nga kini magadala kanato didto sa langit where our own treasure is waiting for us. Unumdumi. The treasure is more than we could ever hope for or imagine.
Kini nga atong pagbiyahe lasts our whole life and is full of surprises to discover. Na ay mga dautan, evil villains to defeat. Na ay mga kanang contests to win. And even one or two scary places to explore. Ang matag magtotoo, mo biyahe gayod nining maong journey. And all journey will reach heaven. God wants to make sure nga ikaw mupahimos, you enjoy this adventure. So God has given you His power and equipment. Ug sa diha nga kining maong pagbiyahe mahuman, your very own treasure is waiting in heaven. And you might ask, what will we do in heaven? Well, these are what we're going to do in heaven. Na ay mudawat tas mga ganti. 1 Corinthians 3:8-14, Colossians 3:24, 2 Timothy 4:7-8. Gawas pa, makighimamat na kita sa atong mga hinigugma dito. We meet our loved ones. 1 Thessalonians 4:14-17. Unsa pa? We will enjoy the glories of heaven. Revelation 21:22. O kita uban na kang Ginoong Kristo hangtod sa wala na katapusan. John 14:3, 1 Corinthians 13:21, 2 Corinthians 5:8. Og kita magaalagad ug magahimaya kaniya for all eternity. Revelation 7:9-17, Revelation 22:3. Magampo ta. With your heads bowed and with your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship, service, Bible study, nining adlaw, to those of you who are here without the Lord Jesus Christ. Ang balaang kasulatan nagaingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gipadala iyang bugtong anak. Si kinsa ang mutuo kaniya, dili malaglag kundili makaangkon og kinabuhing dayon. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Si Ginoong Jesucristo had you personally in mind when He went to the cross. He personally died for your sins and took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. Ug busa samtang nagalingkod ka diha niining adlaw nga diin nagapiyong ka sa imong mata with your eyes closed to assure you of privacy. Ana kay kapilian ug na kay kahigayunan right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Christ. Your eternal future hangs on the balance. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. So in the quietness and privacy of your own soul, you have the option, the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta, mahana mong langit nun. Nagapasalamat kami kanimo niining matamis nga higayon sa among pagpagkimitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ning tanan o Dios. Among pagsabot, pagkaton sa imong kaluwasan,
Kaya mong gitanyag sa matag tao nining kalibutan na. Salamat o Dios. Nining tanan nga mong ipaimuslan nga grasya. Bisan pa kini nga mong pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Thank you, Lord. Salamat.